You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. We publish a Bisaya podcast episode every week. Masking wala mi sweldo. Hello. Yes, hello mga kaibigan. Order in the court. Hello. Hello, may gabi sa tanan namong nanan o sa among live stream. Thank you so much, Koy Blank. Thank you so much, Gids Blank. May gabi. May gabi. May gabi. Diba? Choir episode. Tama di ay. Gusto na ito magpasalamat again. Sa itong mga donors! Thank you so much! Thank you so much! Shout out sa ato mga donors na sila. Again, it's Kayayo. Thank you so much. And Tear Blank. Thank you so much sa inyong mga support. No? Guys, salamat kaayo. Salamat kayayo. Kang yayo o kang ter. Gani. Salamat. Ring, i-update ang Spotify. Oh. Kaya basig si Kayayo, bawa siya kabalo nata sa Facebook. Mao gani no. Sige na siya paabot sa Spotify. Mao gani luoy kasi ah. O gani. Luoy Kayayo. Oh, luoy kayayo. So mag-upload ta sa Spotify. Uy, nagsige ra man Gani. tag Facebook kay ani ni siya, guys. Wala lang. Basta kapuyag explain oy. Sige, explain or just do. Don't explain. Gani. I'ma do it. Tapos pareha magud may busy guys. Pasensyaan na ninyo kung wala upload sa Spotify pero nagapaningkamot jud mi nga magsigig stream sa Facebook. What if kanang kung ang atong i-upload diretso kay kaning raw sa Spotify? Di na ka mag-edit. I'll think about it. Okay. Napakoy announcement. Kabalo ba mo? Wala ko kabalon. Sana po na mo announcement. Nakoy announcement. Paminaw mo. Saman. Paminaw mo sa akong announcement. Saman. Ang atong isa sa mga patrons, si Tear Blank, kaya nag-contact siya sa Dili Ni Advice. Tapos, nag-suggest siya nga kung pwede ba daw, gi-message mi niya, nangutan na siya kung pwede ba daw nga mag-mixer, mag-meet and greet. Artista na mi, guys! Guys, ano may meet and greets and mixers? Gani, artista na mi. Guys! Kaya na gusto makig-meet and greet. Mo to, nakuratan ko. My social anxiety is skyrocketing. Sa mukha, sa motor, kusog kaayo. Hala, oy. Meron ka ng motor? Anyway, mo to, daay gusto makikipag-meet and greet sa mo. Niya, kani si Tear Blank, apparently, gikan din ni siya US, guys. Guys, gigat na siya sa US. Na siya sa US karon niya. Muli ko no siya sa 2 weeks diri sa Pilipinas karong December. So, nagsuggest siya nga pwede mag-meet and greet. And while we're at that topic, ato na lang i-maximize ang time. Kay basig na ay gusto mo kuyog sa amua. Mudayo mo direct Davao. Kung tahay ba mag-meet na dyan nagluto ba habang nag-podcast may karon. Sige lang, okay ra na. Humuta oy. Magoto may samot, guys. Gani, humot kayo na nagluto sa among right side. Just literally over there. Ana si kuan ba si Gids, business style nga tubag. Siguro tungod sa akong forma. Hoy, kung magdayo mo dire sa Davao ba, mag-set na mi og date and time. Just Ideally, ang date na gusto nako. Ayosa. Ideally lang. Ang gusto nako nga date December 28. Sa katong mga gusto lang mo kuyog. Pero kung di mo gunahan mo kuyog, okay lang man pod. Pero ang gusto mo kuyog, okay lang pod. Welcome kaayo mo ay. Welcome kaayo. Dayo mo direct Davao, guys. Ay, naanay sponsor. Ay, hala kuya, ako'y bahala sa rice. Ay, kapalakpakin. Wala nakalimot sa palakpak. Gani. Ay, wala na ko napalakpakan si Ter og si Kayayo kaganina. Si kalimot. Gani. Guys, kuan guys kanang
mo lagi to gusto na mo i-maximize ang time, so while mag-meet and greet na lang man mi nila Ter Blanc, ako ug si Kringkay ug among mga spouses kay kuno kuyugo ni Ter Blanc iyang wife. So kuyugo na lang po na mo among mga husbands. Matik, package deal man. Package deal man na siya. So mag-meet and naano po tila laing sponsor. Ay, Ingon ni Gids Blanc, ako'y bahala magkandos sa kanon. Ay, at least na effort. Buon ta do. Na-effort guys. Salamat kaayo. Basta ideally, gusto nga date December 28, which is a Saturday. Saturday, December 28, 2024. Sabado na is man. Tapos ang gusto pod nako kay wala ko kabalo sa akong gusto actually. Di wala ko kabalo sa akong gusto kung mag-hire ba taog, mag-rent ba taog ka ng private room para mag-KTV ka ng Kato na ang gisuggest ni Ter, katugong na ay KTV, na ay pool table. Katong chill out. Murag okay jud to siya. Kay murag lapad po na Oo, lapad po siya tanaw. Basi claustrophobic ta baka nang dikit ra kaayo ta. Basi dikit ra kaayo. Mag-record ba sa daw? Ingon ni Gids Blanc. Dili siguro para makafocus mi sa inyo. Kay kung mag-record ta, daghan kaayo nag-technicalities, kabalo lang mo. Dugay kayo mi mahuman og start. Siguro mag-vlog tag mga 1 minute, 2 minutes here and there. Mag-video mi for sure. Naadjud na documentation. Documentation. Mag-video ta, unsa ba? Picture, ana. Pero I don't think mag-vlog mi ana kay murag imbis nga mag-focus mi sa among mga patrons para makig-istoryahan makig-connect ang may tabuan na mag-focus mi sa technicals like mag-laptop and ana ba, so dili mi gusto nga mailugan mo og attention. Ana man na siya. So kato lang ang gusto mo appeal, maghimo na lang siguro tag group chat. Ay event. Di kailang naay ka ng real-time communication ba? Mao ba? Pwede pod. So, basig, ani na lang, katong gusto mo kuyog, message lang sa Google Form. Ha? Mag-Google Form ta kung kinsa to mo kuyog RSVP. Google Form, maghimo pa ta Google Form. Kaya pwede na kayo sila mukuan, mo gani, message karon sa Maugani. atong Facebook page, Dili Ni Advice Podcast. Diba naman may Facebook page? Message na lang. Mag-message na lang mo kung gusto mo mukuyog. No pressure ha. Ang dili mo kuyog, pwede ra po dili. Ang mukuyog, pwede ra po mukuyog. Total, ang buhaton naman anak kay magbinuang raman jud ta anak. Gara ra na siya. Mag-get to know you. Uy, kanang, nabatay slots? Kay basig manubra kadaghan, basin di sikat di kayo ta wala ta kabalo. Wala, grabe po basig ang mauban 200 di ay. Hala basig wala ta kabalo sikat di kayo. Dili makaya. Ay hello mas si Shalyn Dion. Hello mas. Pareha sila nung Shalyn Dion. Mao ba? Ay hello my mas. pretty friend. Makigmads na lang pag. Hello mas, thank you so much for watching. Anyway, katulagi magsiguro up to 10 people. So, unom na tadaan. Duha me kay ako akong bana. Duha si Kringkay kay iyang bana. Duha po si Ter Blanc kay iyang asawa. So, upat na lang nabilin. Upat na lang ang slots remaining. 4 slots remaining na lang guys. Dili lang kay nato i-overwhelm no. Pero I don't think dagan kayo ang mag-reach out anak Kring. Sige lang, dili matasikat. We will we will accommodate wherever we can. Oo, ana na lang. And we're happy nga na I reach out sa mga para maging ana. Yes. Feel na ko no kanang next year kay nanay mong kuhit sa kuha. Di ba ikaw si Darling sa Dili Ni Advice? Magsuri ka sa wala jud ko nga I don't care. Magsuri ka sa Gaisano Mall. Gani. Hala, di ba ikaw tong sa Dili Ni Advice? Yes. Wala oy, kuya wa na oy. Anyway, kuan lang man na siya, wishful thinking lang na siya. Dili po na ko pangarap maging famous. But if fame comes with what we are doing, then I don't care. Okay? Fame will probably skyrocket my social anxiety, guys.
Pero basta ha, step 1, sa gusto mo kuyog, sa baa, sa mga iro, oy, madunggan ninyo. Okay ra na. Okay. Wala, oy. Nag-wild jud sila. Kay excited sila sa mixer, ang mga iro. Okay. Basta ang step 1 lang ani, mag-message lang sa among Facebook page, Dili Ni Advice Podcast. Wala may laing Facebook page, ana no? Message lang sa amin, ano siya, Ling, Kring, kuyog ko sa inyong mixer or meet and greet karong December 28. Ideally, December 28, pero we accept any suggestions or donations na sad. Mag-chip in ta ana guys. Ay, mag-chip in ta ana. Mag-chip in ta ana kay wala man may ika-sponsor sa karon, chip in rata. Chip in lang na siya. Yes. Bali divide na siya. Divide na siya. And I'm sure tanan natong listeners kay kung nakadungog sila sa atong 35 episodes, we are very big on fairness. So unsa ba? Fairness bitaw gana. Unsa di ay tawagan na. What if masweldohan na ta next year by YouTube or Facebook? Ay hala no. Basig kita na yung sponsor sa atong sariling meet and greet. Pero for now nga wala pa mi i-shell out na money for this na amo chip in lang ta. Divide sa. Divide. Yes, thank you so much guys. We're excited to meet you. Wala na siya na-excite. Wala na siya na-excite. Nakulbaan na siya. A mix of both. Oo. Tapos, mo na to mag-shoutout na po ko kay Koy Blank. Dagan na kasyang suggestions diri. Unsa man na iyang suggestion? Ang mga badyo ang naay pinakadako na investment scam. Badyaws are like a whole asking for money ring. It's like a whole ring. Syndicate. Syndicate na tawag na. Syndicate. Na ako'y theory, ana. Dili ni ako ang theory. Sa ako aning brother-in-law, akong kuya. Kay Kuya Omon Blank. Kay Kuya Omon Blank. Ana siya, nga kana dong 7-Eleven sa Pilipinas, matik daw na pag matuko daw ng 7-Eleven, anywhere as Central Park na 7-Eleven, Obrero 7-Eleven, Buhangin 7-Eleven, Kabantian 7-Eleven, Lanang 7-Eleven, maski asa pa di matukod, nakakontrata gyud na nga na sila dalon badyaw dito sa entrance. Naagyo daw na kay kuan ang style ana guys nganong ing ana kay para ang inyuhang kambyo sa 7-Eleven, kambyo ninyo nga sensilyo ibalik ra sa 7-Eleven through the badyaw. Mo ba? Mo na siya ang theory. Theory lang na siya basig mga suko mo. Mo ba? Oo. Diba kaya ang kana mga badyaw ba? Dili naman na sila mangayo lang. Na naman na sila printed out flyers, envelopes. Na sila kuan, assets, print assets, print ads. Na sila handouts. Mosaka sila pa sa traffic light. Mosaka sila sa jeep. Na sila handouts. Unya ang sa una kay wala. Tapos nahimong handwritten notes. Tapos karon kay tatak na. High-tech na sila. Sa una, sunod ana, print na gyud. Sunod ana, tablet na guys. Yana nila Yana nila sa imo QR code na diretso. Sunod ana, terminal na sa card. Kanang terminal sa credit card. Maingana na sunod. Syndicate na ang mga badyaw. Napailaing theory diri from Evan Blank. Ay, who? Ano siya? Ang badyaw daw ang sikyo. Kay barato lang ang sweldo. Ay, mga ba? Tama. Kay ano, maka-intimidate po ba ya? Mahadlok ka mo sulod. Mali man to. Dili siya maka-intimidate. Ko ba? Dili ba? I mean, maka-intimidate siya kay, di na lang ko, basi makuan, malabel ta diri kuan. Basta, tama to si Evan Blank na, kanang, pwede po na theory na siya. Pwede. Nga, ginahimong secure sa 7-Eleven ang mga badyaw. Pwede. Kaya masing-asang 7-Eleven na dyan badyaw, muna kong napansin. Uy, pero basig kuan rata, gina-generalize ato, dili dito badyaw, basig lumad di ay. Ay, no. Kasi naknak kay, howd man na mo ila og badyaw og lumad. Kay, kuan man na niya, work na niya sa una. Seryoso ha, kabalo na siya mo ila, mo differentiate og lumad og badyaw kay, wala na sila distinct features nga. Kay social worker man na siya sa una. So, okay. Sa pa theory ninyo, dihal igawas na ninyo yung mga theory sa ang theory na mo, ang
isa pa ka theory nako kay ay katulaging investment. Kasi investment ring. Syndicate. Oh. Sige. Unsa pa man? SM lanang 7, ingon ni Evan Blank, ang SM lanang nga 7-Eleven, walay badyaw. Yes, correct, pero pag musulod ka diya, baho. So, same lang. Ay, charot lang, uy. Pero baho bito na diha, nga naman. Sa 7-Eleven sa SM lanang. Ganun ba na? Ampot, barag kulang sa vent or exhaust. Unsa ba? Yo. O kasabot, basta murag unsa sa Bisaya na kanang na dunok ba? Unsa ba na, Taponog. Ambot, yun sa tawagan na. Nanapoy entry ni si Nathaniel Blanco, ano siya, good job naman na sila karon kay dili na sila mangluwa. Okay ra to sa imo Nathaniel Blanc, dawata na lang. Anyway, maguluhan na ta. Koy Blanc, ano siya, ngano tuod, dili mang dagko ilang baby nga gako guson. Wala, grabe si Koy. Uy. Na sila karga baby perminti. Dili, uy, basig every 9 months na adjoy baby. Oh. Lahi-lahi na baby. Lahi yun na, ikaw, ginaparehas ni mo tanan baby. Murag iring ba? Pag humagpanganak, tuan na pod. Mangawag na pod. Mangawag na pod. Si Darling sa una. Si Darling sa una. Paspasan ni Nathaniel Blanc. Paspasan, buntis karon nya anak, buntis na pod, nya anak, buntis na pod, anak. Mo na si Nathaniel Blanc. Na-expose ka dong! Na-expose! You busted! Pero may gani na. Graduate na ko, anak, guys. Graduate na ko. Tama na. 9 years old na akong kinamanghuran. Hey, congratulations! So ibig sabihin, dugay na kuha na buntis, guys. 9 years na. Congratulations! Sa mukha ni Nathaniel Blanc, uy. Sa uluhan, sa nagdilaab nga mga balita. Andres Bonifacio Day kagahapon. Kaila pa ka mo ni Andres. Pare, gisugda na ang misa samtang gamarcha pa ang bride padung sa altar. Lalaki, na-unlock ang language sa mga iring. Naanay translation ang ali diri. Og Neri Naig-Miranda asawa ni Chito Miranda napriso. Napriso. Intense na kayo siya. Andres Bonifacio Day kagahapon ba niya, di ba nagkuan man to ang nag-viral man po to ang something na nakailak ang Andres Bonifacio. Unsa to? Unsa ganito? Gay ko context. O kabaluan na. Sa ganito, uy, national hero ba? National hero. Andres Bonifacio. O niya, ang mga kabataan kay, sa TikTok may ata, ang mga kabataan, halo, di ba si Jose Rizal? Ay, dili man national hero, murag heroes lang ba? Halo, di ba si Jose Rizal? Murag ana. Di sila mo sugot nga Andres Bonifacio kay Jose Rizal lang lagi daw. Wa sila nakaila. Wala ko kabalo, nakalimot ako ana. Wala ko kabalo unsay tama nga kung yung kag heroes, Filipino heroes, apil man jud dapat na nimo ingnon si Andres Bonifacio. Pero kung mag-technical ta, let's say mo yung kaog pambansang bayani, si Jose Rizal jud na imong itubag para matama ka sa exam. Matama ka sa quiz. So unsay problema? Ang mga kabataan lagi kay Kisa de, si Batman. Ambot. Nakoy kuan ba akong anak sa una ba kinder. Unsa to siyang unsang level ni Kian ato pang kinder 1 or kinder 2. Basta naa sa libro gipangutana sila og sino ang pambansang bayani. Yang gitubag Batman, guys. Tinuod din na siya. Batman jud yang gitubag. Nihantod karon adik gyapon sa Batman. Pila na edad sa akong anak? 15. Mercy. Sige pagtan-og Batman, mga penguin, unsa pa na Joker, mga ana ang ginatan-aw. Well, good for him. Umay na lang na guys, musugot na lang kung hana mga adik sila mga cartoon characters, comics or whatever. Mag-nerd sila kaysa kanang magkuan mag BBM. Kanang mag powder. Mao. Sugot na lang ko ana.
Bahala na. Ato nang kuha na to na i-encourage na to ng mga bata na to na mag nerd na lang kaysa sa mga lain na mga extracurricular activities ilang pangbuhaton. Tama. Di ba? Tama gid ka. Sige. Tama ka. Tama ko. Tama man jud ko Tama permente. ka. Tama man jud ko permente. Unya, kaila pa ba ka mo ni Andres Bonifacio? Basig naay naminaw nga Gen Z. Kinsa man si Andres Bonifacio. Si Andres Bonifacio maong usa ka revolusyonaryong Pilipino o leader sa Katipunan. Siya ang usa sa mga nanguna sa pag-atubang sa mga katsila aron sa kagawasan sa Pilipinas. Nailan siya isip amahan sa Katipunan ug maoy nagplano sa armadong pag-alsa. Batok sa pamuno ang katsila. Mao kina ang ilahang grupo nga gitawag KKK. Uy, yung katawa. It's the Philippine KKK, guys. The Filipino KKK ni basig na katong mga taga-US na to na mga listeners, basig dili naka-recall ba. Hala na di KKK sa Pilipinas. Dili na siya ang mao ana kay kataas-taasang kagalang-galangang katipunan. Mao ba? Ambot bitaw Basta nara guys. Mo na siya. Ang ilahang gusto, ma-free na ang Philippines. So, muna siya ang OG freedom fighter. Mao ba? Ay, dili, sila pula po, siguro na ang OG freedom fighter. Pot, get down from there. Yang anak, mura nag-unggoy, guys. Pot, excuse me. Kat na diri. Pot, be careful. Ay. Guys, kaila pa mo ni, nako story about kang Andres Bonifacio ba? Sige daw. Kaila mo? Nako story, guys. Si Ma'am Davis, gapunin. Lagot ko, Ma'am Davis, kanang kuan kay hater kay siya nako sa una ba kay kana man kung school na mo sa una sa elementary school naga-rotate lang na naga-cycle lang ng inyong teachers ba, let's say Filipinos nimo sa una sa grade 3 si Ma'am Davis, pagka grade 4 si Ma'am Davis gapon nang imong Filipino teacher ana ba kay mo man gyud na iyahang kumbaga mo na yung subject ginagunitan jud daghan kay experience sa iya basta di na ko siya core memory na ko siya sa elementary jud. Ani ni siya guys, pangutan namin, essay mi niya, kinsa daw ang favorite na Filipino hero. Tapos, syempre, kasagaran sa akong classmates, Jose Rizal ilang answer. But I want to be different. Ana ba ko, basta creative na tao, mahilig na sila magpalahi ko. Ana ba? You've been a non-conformist since you were a kid. Acknowledge ako na nindot gina nga hero si Rizal, pero gusto lang ko lahi akong answer, dili ko pareha sa uban. Si Bonifacio akong gibutang. Pero dagan biya tag mga hero na si Gabriela Silang, na si Lapu-Lapu, kisa pa na diha. Mabini. Pero akong gibutang si Bonifacio. Gikasabaan ko niya. Anong gikasabaan ka niya? Hoy, Ma'am Davis, paminaw. Ang gikasabaan ko niya kay kanang ang akong essay manggod kay si Bonifacio, di ba, kuan man gito ya, arms man gito ya ha. Arms and weapons and physical. Blood, sweat, and tears. Blood, sweat, and tears. Si physical jud iyang fight. Si Rizal man gud kay through writings. Through ang iyang kuan, ang iyang rebellion is through his writing works, kumbaga. I still don't get that. But anyway. Kanang muragog media. Mura siyang media. Mura siyang media ba niya? Expose. Mura expose. Or ginaagi niya sa iyang books ang gina-expose niya ang mga abuse sa kuan ba? Sa mga Spaniards. Nang gawas to siya real time. After niya sulat mong gawas or probably, I'm not really sure. Pero akong answer jud ato kay si Andres Bonifacio. Okay, blood, sweat, and tears. Blood, sweat, and tears. Like, action star. Live action nito lapid gitunga ang balat. Action gid siya. Gikasabaan ko niya. Nga nagikasabaan kanya unsa iyang dahilan? Masking opinion piece good to. Unsa iyang dahilan? Ambot niya, basta kay gikasabaan dili lang nako malimtang gikasabaan ko niya. Nakahinomdom ka unsa iyang giingon? Siya nga dapat daw si Rizal daw ang answer. Kaya siya daw ang national hero. Nagpa-essay pa ka, ma'am. Ma'am, opinion na mo ka. Kung kinsa ang gusto i-feature sa among essay nga national hero. Ay, dili national hero, pero Filipino hero. Nagpa-essay pa kanya. Mali, dagyan po na kong answer. I thought it's an opinion piece. Dili man di ay. Dapat di ay. Isa naman di answer. Dapat gingnan na lang minimo. Nga mo na ang answer. Ma'am Davis, naminaw ka. Kung si Kinsa to ang nakaila kang Ma'am Davis,
Ipaabot ni kang Ma'am Davis. Ma'am Davis, you have scarred, you have traumatized a kid with your teaching. Kadaghan pa, napakoy isa nga. Ma'am Davis lang gihapon. O si Ma'am Davis, daghan kay kukuan sa iya. Ang assignment na mo kay magpa-drawing og hero. Unya, dili drawing. Dili specific. Bring, murag ang instruction kay magdala ng larawan ng iyong paboritong bayani. Ng makabagong bayani, dili to mga karaan. Makabago. Makabago na nga kuan. Ang example ana kuntay, hoy dili ko gusto maging political pero Ninoy Aquino kay magkabago man ta sa makabago mga ingana ba? Bago pa dayon na si Ninoy Aquino. Katunga time ba? Katungat. Katunga time. Kay elementary man ko ato. Moingon pa unta kog Manny Pacquiao. Wala pa man si Manny Pacquiao siguro katunga time mao nya paghuman. Nya. Syempre in my child mind, larawan is could be a drawing, could be a picture. Pag abot na ko ugma, ako mga classmates nagdala og picture. Na malit gid sila picture. Picture pero my mind said at the time na naghimo og assignment is drawing. Ang larawan drawing. So, gipa-drawing na ko akong lolo si Papa. Gidrawing yun niya. Gi-effort yun niya sa bond paper. Gidrawing that's very nice. Si Ninoy. Gidrawing niya. Pag abot dito kring kay gisiruhan ko niya. Ma'am Davis, I hate your guts. Kay gidrawing daw, dili daw picture. Ma'am Davis, I hate your sticking guts. Let's find out ka co-pilot what larawan means in English. It's any picture. That lang. It's any Vague picture. man god ha, dili vague. The word is larawan, wait lang. It's any larawan. Hey Cindy, how's the human world today? What does larawan mean in English? Larawan means picture or image in English. Could it be a drawing or no? Yes, larawan can also refer to a drawing. It's a broad term for any kind of visual representation. Guys, sige, tubag na ko ni co-pilot. Bye, co-pilot. Thank you, co-pilot. We love you. We love you. Ayoko patya. Guys, any medium, no matter the material, a larawan is a picture. Whether it's drawing, whether it's printed out, whether it's a photograph. Any visual representation. Basta dahil kong core memory anak niya. Ma'am Davis, namino ka, I hate your stinking guts. Napakoy core memory niya, pero ano na lang, dagan ka ayo kring. I really hate her. Hater jud na. I don't like her. Hater, ambot ko, anak ba siya sa tanan, or maybe she's like that with all of the students, but it feels like for me, it's personal attack against me. That's not ako good. lang yung gina-attack niya. Look at me, I'm just grade 3, grade 4, grade 5, I'm 9, 10, 11 years old. I don't know what I'm doing, but go ahead. So, mo na siya. Mo lang to. We don't like you. Onya, ang sa uban pang mga balita. Usa ka pare. Gisugda na ang masa. Samtang gamarcha pa ang bride padung sa altar. Guys, mali lang ko ani. Gi-paste na ko ni sa uluhan. Pero I found out nga dili din ni recent news. Pero June 12 is recent enough. Pero wala na siya video. Okay. Imagine guys, naglakaw pa mo. Ay, ang makarelate lang ani is married people and women. Masking dili married. Kada kung mag-march ka, it's one of the key moments in a wedding. Na kanang mag-march ka padulong sa altar. Wa pa ka na human og march, napasiw ka 1/4 pa ka sa aisle. Nagmisa ng pare, nagsugod na siya. Luya sa bride. Pwede man i-play ka, dali lang. I-play daw na to, guys. Para na-atay context. Na context atong mga viewers sa live. Yes, guys. Tanaw natin. Naglalakad pa papuntang altar ang bride. Pero ang misa, sinimula na agad ng pare. Kaya naman trending online ang kasalang ito sa Amlan Negros Oriental noong June 8. Literal din umanong sinermonan ang mag-asawa dahil sa umano'y pagiging late. Ito raw ang dahilan ng pare sa pagsisimula agad ng misa. Ayon sa late kwento daw ng sila bride na daw. si Janine Suelto Sagario.
Okay. Two sides of the story din eh. Mm. So nagsugod, ganina pa nagsugod dapat ang kasal pero na-late sila. So that's why pag March siya bride, ilahan na lang sugdan dayon mas pa siya no mag-March. Ay, di ay bo. Kisa may kampihan na to ani nga sitwasyon. Unsa inyong opinion ana? Ako no, sa ano jud ko, sa bride ko. Mudapig ko sa bride and groom. Kay nganong dili man ka magpaka-human. Wala kay konsiderasyon. Kring, what if na ay naka-schedule na lain wedding after them? So you didn't respect the church's schedule. Mao ba? Oh. They also have to be considerate ang team sa team bride. Sige, bitaw mag-away pod. tang duha, mag-away ta. Bitaw pod. Mag-away ta. Naamay laing parts sa wedding na pwede nimo i-skip kung na-late ang bride. Pwede man nimo siya i-skip ang sermon ba nimo dara? Mga imbis na 30 minutes kay 5 minutes na lang imong sermon. Naay other parts eh. Have them allow them to walk Savor. down savor whatever moments, whatever is the big moment of their lives. Cut everything else. What if kring ang 1 hour jud nagpass? 1 hour nagpass, then na late jud sila 1 hour and 30 minutes. Wala na yung masalba nga Diretso na sila pirmahan. Wala na lang unta nila gipa walk down the aisle. Ay, gusto gid siguro sila mag-walk down the aisle. Walk down the aisle ay nang pag misa-misa, oy, ka mga plastic pa ninyo misa-misa. Naay opinion si Koy Blank. Ay, unsa man daw? Ano siya diri sa CDO in ana nagyud ang simbahan daan. If mo ingon na 3 PM ang wedding, meaning 3 PM na ang misa. Ang pasok kailangan before. Ay, naglibog ko. Uy, Koy Blank, nalipong ko sa imong comment ha. Ang pasok sa bride kailangan before 3 PM. So kung gusto siya mag-walk down the aisle, savor the moment, dapat before 3 PM. Kay para pag abot nila sa altar, magsugod na ang seremonyas. Okay, nagets nimo ang comment ni Koy Blank. Okay. Yes, very good. Okay. Ang ako lang guys no, pagrespeto lang gyud mo oras para dili ni mahitabo. Bitaw, mga pod. At the end of the day, it will be your fault. Even though dapat mo consider ang church, mo consider ang pari. Pero in the first place, kung ikaw ang sala, nganong na-late, nganong wala ka kapaso. Kaya na-late ka. Tinood man. Dili ta ni ma-viral kung nagsunod lang mo sa oras. Ana lang na kasimple. Bitaw, tama pod. Mura ra gunag kung malate ka sa flight, kana ikaw lang gyud hulaton ba sa tanang pasahero na nakalingkod na sa airplane, nga ikaw na lang ang wala nag-board. Tagaan pa moingon pa ba kailangan na tagag konsiderasyon ng isa ka tao? Wala na konsiderasyon kay scheduled naman So dapat ang bottom line guys, kay mosunod lang kita sa time. Bitaw, tama pod. Dili na siya mag-viral in the first place kung nagsunod lang mo sa time. Siya. Tama pod. Pero luoy jud ang bride. Maski pa. The consequences of your own actions. Luoy ang bride. Mag-alarm. Tama pod. Mag-alarm. Or basig na nasubrahag picture sa makeup. 'Di ba pag hair and makeup, mag-prepare kay mag-picture pa man na. Basig na sobrahan og picture. Dapat basta kana man ang mga kuan gud ng mga tao nga kanang napoy tao na ma-overwhelm na ba, wala na kabalo sa buhaton mo nang helpful jud ng organizers. Dapat lang. Kay katong amo ang kasal, share lang nako. How many years ago, di na nako ihapon kay sobra na sa 10 kakamot, 10 fingers. Basta how many years ago nga nagkasal mi, DIY to siya. Ako ang nag-organize kay katong nga time guys, walay uso ng organizer sa mga middle class. Karon lang man na uso ng bahalag mangutang basta makakuan. Mo ba? Basta mo na siya. Karon na siya na uso na organizer pero katong time na mo, wala na siya uso. Kasal. Ikaw ang organize, ikaw ang mo ato sa simbahan, ikaw mo ato sa caterer, ikaw mo ato sa venue, ako tanan ug akong bana. Ako'y naghimo sa among kuan.
Ikaw tanan sa invitation, ikaw naghimo. Invitation sa giveaways. Ikaw ang nagprint, ikaw ang nagbuhat sa giveaways. Ako yung nag-print sa photos, pero naami photographer ato. Oh. Ang cool na po ni Nathaniel Blanc. Oo. Expose na po ka Nathaniel Blanc. Basta, karon lang na siya na uso, pero ito sa una, nga na dyan siya. Unya, overwhelming jud siya. I will not recommend it. I will not recommend it. You will not enjoy your wedding that much. Enjoy siya at the end of the day. Pero, para sa akong part, kay unta no na ay organizer atong nga time. Balag mautang ko. Oo. Wala na ko kay numdum sa amo ang kasal kung nangutang man siguro ko. Bahala na, ang importante hapsay. Gwapo kayo lang wedding, guys. Ay, tama din nangutang gid ko ato. Gwapo kayo lang wedding. I Salamat po sa ako ang bana nga naay kaila everywhere. Na siya barka nga coordinator. Salamat sa iya. Mga makeup artists, team of makeup artists. Yes. Ako ang nag-makeup sa ako lang sister-in-law. Ang nag-wedding hunt ay nag-dress hunting ako ra. Nga ang nagkuan og mag-organize sa mga bridesmaid ako ra. Ako naghimo sa program, ako nag-contact sa among MC. Wala, grabe jud. Siya tanan. Overwhelming jud to siya. I will not recommend it. Bitaw. If I have to do it again, I will just sit and wait. Bitaw, tama man po. Lamig kayo sa feeling na magulat na lang. Sulti ako kung unsa akong gusto. Ay, kung unsa ako ang buhaton. Ana lang. So, Nathaniel Blanc, pakasli kong usab kay para matry po na ko ng mga sit and wait. Huy, mag 20 years. Ano mo? Unsa nang 20 years? Revow, whatever. Unsa tawagan na? Unsa na siya? Silver? Or unsa man na? Paper? Nabay, di ba naman yung mga level? Ambot, uy. Paper wedding anniversary? Ambot. Basta kayo sa 20 year. Ay, ambot lang unsa ko sa nang 20? label. Hapit naman namang 20 noon. Ay, dili, uy. Layo pa. Mao ba? katong gi-interview mi sa MC ba kay ana siya unsa ni renewal of vows or first time ninyo kay na naman mi anak dala. Tama, Nathaniel Blanc, renewal of vows. Ay, Nathaniel Blanc, renewal ang imong igagaw, di ba, nag-renewal of vows? Ay, na, ba? Ang iyong igagaw na renewal of vows, ako nga nang wala ko. Ay, oo. Ay, dapat yun sa inyong 20th year. Pero gusto na ko Game of Thrones ang theme. Ay, ka na, gwapo na. Mag-white wig ko. Char lang to Nathaniel Blanc. Passive-aggressive kayo. Sa mukha ning Koy Blanc, ang bless us, O Lord, noon sa reception, permilate. Ano naman? Tapos ano po siya si Koy Blanc, karon na anay home credit sa wedding. Pwede ay ba? Taysa, pwede day? Ay, sa cash. Cash Ay, na. cash loan? Ay, cash loan ang home credit. Sige rin na sa nagpanawag sa kuya, ma'am, baka gusto niyo mag... Ay, di ay ba? Tama, kay numdum na ko. Akong gilonan kay ang co-op sa akong mama. Co-op ni mami. Salamat sa co-op ni mami. Mo na to siya, guys. Next. Hiwi lagi atong camera kay ano. Ambot ni mo, kisa pa nag-set up na. Palit na mi og tarong na tripod, guys. Yawa ka ni Nathaniel Blanc. Unsa man pod? Kinsa din nagpausuan ng Kinsa nagpauso ng renewal of vows. Ma-expire din na may renewal. Murag LTO lisensya ba no? Ma-expire. Pero what if gusto ko mo experience og sit and wait? Ingon ana man good. Mao na ang reason nga nauso ang renewal of vows. Okay, wala na ako na try. Di kauna na ako kung kaya sa unang panahon, wala pa na kanang siguro kanang naakay nakita na siguro naakay nakita na wedding na hala gwapo lagi na gusto na ko ma-experience sa diha na uso ang renewal of vows. Ya katawanan kayo guys kay nag-prenup mig photoshoot nga. Friend lang pud na mo shout out kang Mawi. Friend lang na mo ang nag-picture sa amuhan niya. Nakapambalay namin. Kay namdam ko sa imong pink na pula shirt. Nakachinelas lang po. Sinaknak, nakachinelas lang po. Makatawa man ko Basta wala man ko uso sa una back. Kuan to siya, 2009. Not really uso sa una, guys. Kamo na ihapila. Basta 2009 mo na among kuan. Year of our wedding.
So man ni si Nathaniel Blanco, di man pugo niya patistingon o ganang mag sit and wait lang. Grabe pud ka, oy. Anyway, sige, mag-move on na ta. Move on. Di na nato patas-on. Ato nang pa move on. Oh, nakoy announcement, guys. Naman. Nakoy announcement. Kabalo ba mo? Unsa naman pod? Di ba walay language ang mga iring? Walay translatable language ang iring. Okay, miyaw raman na silang tanan. Karon naanay balaan na language sa iring. Isa pa lang ka phrase. I cannot wait to go home and try it with my cats. Try this with your cat. Hala, basig na ay ni Dool na iring sa itong mga listeners. Ipadungog doon ni sa inyong iring karon dayon. Sige daw. It means dali diri. Ano mo Dool mo iring? Na-unlock na siya. Dili na siya scientifically proven ha. Pero nag-viral na siya sa ako ang feed. Sige daw, ato adong tanawon. I-play na. Babe, let me see if you're playing it. Okay, Kani nga tao. Kanang katawa ka na. Sige daw. Which means, come here. Sige daw. Oh my God. I'm gonna try it. Yes, hello. Ay, duol jud siya. Ano yung layo? Lah. Ay, ang isa ra ka iring ni Dool. Oh shit. O kaniduha ka iring. O basta ako na tong testingan, guys. Na-excite na siya. Na-excite na siya as a cat mom. I'm gonna go home and try it Gani. with my cats. What if ba moabot ang panahon na ma-unlock jud nato ang language sa mga animals? No? Mara ta si Doolittle, Dr. Doolittle. No? Oh. Mag-ana lang ang iring sa mo. Meow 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 meow. Okay, mo na pug ka. Bitaw no, nalain jud ko ato niya. Nagkasinabtanay mo. Ay, oh no. Storyahanay mo. Mana ang iring. Meow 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 meow. Mana siya ni, mana pug ka. Mo gani no, di ko ganahan kay Darling. Wala mo, what if no, na malingaw ko. Mariksi ka na si Dr. Doolittle. Lahi-lahi siguro na ilang languages. Snakes languages, cats languages, dogs can't Wapo languages. nga language ma-unlock rat. Rat? O kanang dagko, murag iring ka dako. Ew. Kay para ingnon lang ni maayog adto diri sa balay. Ayog adto diri sa balay. Kalaban gid Dapat kabalon na sila mubasa kay butang lang kag karatula. Stop! No entry. no entry, no ID, no entry. Atay. Masama na to siya, guys. Na-excite lang ko. Try it with your cats, bros. Try it with your cats. Awa na to na. Next, kanina atong main topic, guys. Guys, nakadungog mo sa latest chismis. Unsa man na? Neri Naig-Miranda ang asawa ni Chito Miranda sa Parokya ni Edgar napriso. Kaya ano napriso? Nga naman. Na siya kaso, 14 counts of security. 14. Unsa to? Dahil sa basahon sa nakuha. Is that like a lot for SEC? 14 counts of securities violation. Bailable na siya. Pero each count is 126,000 pesos. So, i-total ni mo na 1.7 million before siya makagawas. However, na siya one count of estafa which is not bailable or no stated bail. Hello. So, dili siya kagawa sa kulungan, guys. Nakulong si Neri Naig as of the moment. And she will probably spend her Christmas and New Year in prison because ang iyahang hearing na move to January 9. So, I'm so sorry about that. I'm so sorry about that. What did you do? Apparently, ang nahitabo mo ni, Sige daw. Istorya hita. siya ay naghikayat ng mga investments doon sa Beyond Skincare Company. Yun yung kumpanyang Karon ako na-realize ba, Beyond Skincare, Beyonce,
Beyond Skincare. Yun yung kumpanyang iniimbestigahan. Wala siyang, pero Chito Miranda, katong vocalist sa Parokya ni Edgar, Naiyahang ba na? naihang bana ni Neri Naig nga nakulong. Ana siya nga, wala siyang kinuwang pera sa ibang tao. Lahat ng pera nila ay nakay Chanda, ang tag-iya sa katong company. Mm. Tapos, si Neri kuno, iguro daw na nag-endorse sa product or sa business. Gi-endorse lang niya. Oh. Pero guys, ang lesson ani, Unsay masulti? oo, sa may masulti ninyo, ana. Kana lang sabi. Sige, comment daw. Sa inyo masulti, Ang ana. ako ang masulti kay wala niya gi screening ang iyang endorsement. Ngano nag-endorse man siya gingon ana. Mo gani, mo na akong point pod. Dapat, dili mo pataka og endorse. Oh, bitaw. In whatever field you are in right now, whatever industry, whatever your line of work is, dili mo magpatakag endorse. Maski gani ka ng mga referral sa job. Ayaw no. Ayaw mo patakag refer. Kanang, porke kaila ninyo, refer na ninyo dira sa company ninyo. Wala mo kabalo kung ande kawatan or sige awol. Oh, Kamoy maulawan. bitaw O tinuod ta. inyong reputasyon. Basic ra na ha, basic na nga level kanang mang-refer og mga tao sa company nimo. Kay nagtuo ka nga ay amigo mo. Nice siya nga amigo, yes. Na may mga tao ngayon na. Excuse me. Oh. Na yung mga tao ngayon na kanang nice kayo amiguhon ba? Mm. Kanang ayos yun kayo siya nga amigo. Kay naa siya charisma, uniqueness, nerve, and talent. Pero pag abot sa trabaho, dili siya professional. Oh, lain siya. Lain siya. Lain siya diya nga pagkatao, lahi ang personality sa work, lahi ang personality outside. Ang inyong magkasinabot mo sa ihang personality outside, but his or her personality may be different in a workplace setting. Oh. So, lahi siya work ethic ba? So muna ang pinaka basic na metaphor. Dili man metaphor. Comparison. Nga dili mo patakag refer. Same lang na ani sa naitabo kang Neri. Dili porke na ay company mo, approach ninyo mo ingon nga I'll give you 50 million pesos, endorse my business. Wa mo kabalo MLM din na. Ay, dili. Ang giingon ni Chito Miranda kay wala nakadawat si Neri Naig og kwarta sa mga investor. Kay naa kay Chanda tanan Ang owner. ang owner. So ang ilahang sabot siguro bisan pagkana ilahang setup, ilahang sabot siguro is naa kay ma-refer gikan sa imuhang pag-endorse, ako'y muhatag sa imuha og commission. Mao ra gyapon ang istorya ha. Mo gani. Parehas ng istorya. Pero kay ngano nakulong man jud siya. Kanang murag ambot lang ko unsa ang mga legalities ani kay feeling nako dili lang siya ga-endorse kay ngano napriso man gyud siya. Mapriso day kang endorser ra ka ana gud. Suma pa sa news, Mao ba? kanidang Beyond Skincare Company, wala ni sila license to operate from the Security and Exchange Commission. Of course they don't. So if you ask for investments, you need to acquire a license or a registration from SEC. Apparently wala. So para kang Neri, siguro namang good times gid kre nga masilaw jud ka sa kwarta. Oh, jud oh. Makuan jud ka kanang ana ba? Ana ba? Oh, ana oh. Mo na siya makuan jud ka. Labi na pag ingnan ka og 1 million per referral. Ay kana dako. Yeah, kung maka-refer lang kag 5 na nakay 5 million. Oh. 'Di ba? Pero mo na ang nahitabo makulong noon ka. Pangit kayo na guys. Kisa may ganahan mo sulod og prisuhan, nakasulod na mo prisuhan. Ako wala pa. Ako nakasulod ako for kuan lang to siya for wala ko nakulong ha kagwa. Kanang nami gibisita nga kuan friend. Kay ana gyud na guys basta ako kuan daghan man kog friend. Siya kay wala siya friend. Pero na ko'y nabisitahan. Dili gyud siya ideal place. I don't know if you've seen in person prison, lain jud siya. Kunya, dapat yun mo magkuan, before mo mag-endorse, before mo mag-advocate for that person. So, pataka lang mo praise diha nga, kani si Kringkay,
Trustworthy. Ihatag tanan ninyong kwarta sa iya ha. Ana. Oh, kay Unya, ngano? dili ako trustworthy. Kay ngano? Tanan inyong ihatag sa iya ha, for every 1 million ninyong ihatag na amoy madawat nga 50% monthly. Wow, 50%? Monthly interest. So every month makadawat mo 500k. What? Oh, ana. Muna ang timailhan sa investment scams, guys, kung kanang taas ra kaayo ang return Too good to niya. be true. Oo, taas ra kaayo ang return. Oh. Unbelievable. Sabagay, dira man na sila masilaw gid. Hala, taas ang return. Uy, mag-invest ta ni, guys. Nya kasagaran pud baya na masilaw anino katong walang-wala. Katong mga walang-wala gyud kring kanang mga last money na ba. Di sa bagay, I think daghan mang masilaw nga. I think siguro 50-50. Ang naay masilaw nga kanang nay kwarta og nay walay kwarta. Ang luoy man gud ang walay kwarta katong last money, giutang, giutang tas gibaligya ang i-invest. gamit para Katong yung i-invest. time sa kapa guys, grabe jud to bo. Grabe jud to. And I'm proud to say I've never invested in kapa. Oh. I've never done that. My husband was surrounded of people, surrounded of the many different people gina siya. Kanang gaistoryahan na gid sila og kanang mga kapa region whatever. Inan gid ako na akong bana unsa naman pud na ilang gistoryahan. Ayaw gid ana ha. Oh, mag-remind lang ta permanently. Labi na kung ikaw ang aware sa inyong balay, ikaw ang mo remind sa imong mga isig katawo sa balay nga dili mag-invest og mga ingana. Oh. The only way to earn money, dili the only way, sorry. Not the right term. One of the ways to earn money is Nga dili ka mapriso. Nga di ka mapriso is to find a job, a legitimate job, go into sales like retail. Or kanang mag-business nga legit business gyud like pwede physical products, pwede pod kanang services like tigsuyop ba mo og kanal. Tig sa luog durian. Oh, tig angkor sa mga barko. Kanang mga yana gud. Nakoy na inumduman man na message, viral image, screenshot sa message. O pa ang joke, nagkatawa na siya. Hindi na ko ganahan og mga anak ba. Kamu tong manuyupay o taibos. Wala jud ko kasabot. Bala ka diyan. Boss, kamu tong manuyupay o taibos. Ay, nakita na ako na. Taro nga pug storya. Uy, saan pagkatawa na to? Makatawan ka. Uy, amoto. Lain mo na nga question. Oy. Uy, i-explain sa sila. Kay wala na sila kasabot sa imong joke. Na-screenshot, bali mo rag text message exchange ba? Namutan na siya, boss, kamo tong manuyupay og tay. dapat ang pangutana kay boss, kamo tong septic tank services. Ay, naku, septic tank services. Wala ingana siguro, no? Buang siguro mo sa inyong balay. Ano ingana man yung pangutana? Dinner time ba yaron na mo? Hello, sorry. Unsa ganinang message ana? Paumanhin sa mga kumakain ngayon. Sana? Siguro I'm so sorry sa mga nagakaon karon. Pero mo na siya. Oh. Ayaw mo pagpataka og invest, ayaw mo pataka og masking katong dili kung walay kwarta apil. Ayaw jud mo pataka og kanang endorse of people. Maski pagtuon ninyo kaila kay nako ni, barkada kay nako ni, kaya kay na nimo ang trabaho bay. Oh, naagi na permente man na hala kaila ra nako siya pero siya mismo ang nikuha sa akong kapa man eh. Oh. Kaila ra po ninyo guys. Igsuon, igagaw, mga ana ba? Best friend. Oh, best friend. For over 20 years. Childhood friend. Oh. Ana good, ayaw mo patakag ka ng kuan. Dapat kuan mo skeptical all the time. Yes, just like me. I'm always skeptical and cynical. And also me. Wala ko'y salig sa tanang tao, masking sa akong bana. Hala, grabe. Diluhin ako salig sa akong bana, guys. Ayoko yung may issue. Hala, artista na issue. Charot! Don't take me out of context. Di, wala ko'y salig perminti sa mga strangers. O, masking kaila gamay. Karang kaila gamay. Ako salig. Kakring-kring ako salig sa time. Salig ko saya overall, pero ako salig siya sa time.
Yes, guys. Don't trust me. Ikaw, unsa man imong dili salig sa ako, I don't know. Should I expose you? Medical advice. katong pandemic, ba, sige ra miglalis, ana, guys. Basta, sige miglalis, ana. Kay, kuha man na sila, ano sa tawag, ana? Vaxxers. Oh, we are the vaxxers. And this over here is the anti-vaxxer. Hoy, but to clarify, anti-vaxxer ko pero sa COVID vaccine lang. I believe in the flu vaccine. I believe in the HEPA vaccine, mga DPT vaccine, katong mga tanang vaccine nga napatunayan na for many decades. Just the new vaccine, I'm wary of that. Kay skeptical lagi ko nga tao. Gani. Tama. It's hard for people to convince me that it works right away. Tama. Tama ka, pero tama na. Uy, mawad na tag mga donor and sponsors. Kaya nakabalo sila, anti-vaxxer din is darling. Sige lang guys, kaya napa may mo ika-donor ka kring-kring kay vaxxer man siya. Oh. I'm a vaxxer, guys. I believe in everything. Science tells me. Pero katuraman po na pandemic may nagasigiglalis. Look at us. We have a podcast together now. Wala man po may nag-away ato. Wala man. Wala lang. Kanang Agree to disagree. Mana na siya. Ulagi uy. Yan po ulagi uy. Ano na siya. Agree to disagree man na. Ano ka man? Ay. Now you have a clue of how I treat my family with illnesses in the house. Kabalo na mo. Unsa man daw? Did you naay ginatanaw si anak nako nga kanang The Amazing World of Gumball. Niya. Unya kaning mga duha ka bida nag-istoryahanay sila. Kanang sige mo testing na lang tag alternative medicine. Unya naman na sila teacher nga hippie. Layo kay siya ginabtan. Did somebody say alternative medicine? Niya. Wala lang siya ang alternative medicine guy. I'm the alternative medicine girl. I'm known for that. And probably nakuha na ko na sa akong mama. Mama po na mo. Ang mama na mo sige na pag inom lagi kuan lemon. Mag-lagi mo inom lagi kog lemon lagi. Nati, try daw ng ahos te. Ano siya? Lagi mag-ahos lagi ko mi. Sayahan ako na nakuha, guys. Pero ako manggod kay kuan na sila mo palit gina sila mga medical to siran ug unsa man. Nagin may stock, guys. Nga ako ang tao nga wala mi stock ana. Naa mo stock oy. Apple cider. Nami stock sa apple cider vinegar. Nami stock anang mga probiotics. Ing ana ko. Lahimig personality. That's where we differ. Pero nawa na tas topic. Ay kaning bayhanan ni Sir. Unsa man gyud ang iyahang contribution kay ang ilahang ginaingon ipagtanggol man gyud nila si Chito Miranda di man kumutuan na siyang istorya kay ipagtanggol man gyud niya si Neri Naig. Pero unsa may nakita sa SEC kang Neri Naig nganong napriso man gyud siya. Ang nakita sa SEC kang Neri Naig ang iyang video sa wala gud ko kakitaan na ay. Pero I've heard of it. Ala ka inosente ba nini ako nitan-aw ko eh. Kay dapat updated bi ako sa mga trending. So pagka gawas na hala na adoy scandal si Neri. Pagitaon na to na ana. Naa pa ba na online? Na siguro eh. I will look for it. Give me a link. If you are published on the internet even though you try your best to delete everything, somebody in the world has saved your video. You can never get it off the internet. Yes, you can never get rid of yourself naked. Naked. Nya pagkahuman kini si naay opinion. Sige sa may na. Si Rina Blank. Hello Rina Blank. Di ba nang tanak ka? Unsa man gyud nakita sa SEC? Unsa man yung gyud opinion? I feel like nahimong scapegoat si Neri. Daghan nag scammers. Dugay kaayo madakpan, pero how come paspas kayo iyang pagkapriso kung si Alice Guo nakaikyas, how come na siya dali ra kaayo na priso? Ay. Sad kaayo kay base na ilad pod. Ako na ilad pod
kuani like back in 2005 pero sala sad to nako pero naaman good di sila talent na mag-recruit. Luoy if victim sad siya kay nahimo siyang fall guy. Basta if too good to be true, di gyud na tinuod. Mutuo gyud ko ana Rina Blank. Naay ka matuoran na imong giingon. Bitaw no. Priso gyud dayon. Karon ang nigawas gyud no wala ang ginaimbestigahan, wala siya na nakasala. Ang nigawas na issue kay napriso dayon. Oh, priso jud guys. Bitaw, Lain no? kayo na ayaw jud ninyo pangarapin na lang jud ang mapriso. Dili ko ana. Lain jud kayo na Dili guys. ko ana. It's so sad. It's so sad. Labi na nga mama siya. Oh, labi na nga nasa duha ka anak. labi na nga asawa siya. Na ay mingawon nga bana, na ay mingawon nga duha ka Oh. anak. So lain kay na siya. So guys, be unsa tawag anak ring? Vigilant. Vigilant, oh. Ayaw pakig-partner sa mga tao nga tanaw nimo okay man ni. Or basig na blind lang gyud si Neri, no? Kay ang mga scammer baya kay they have the charisma, uniqueness, nerve and talent jud Gani. baya. Oh. Wala kung naman po kay charisma, uniqueness, nerve and talent, pero di man ko scammer. Wala, pwede nimo na gamiton kung ikaw kay Kung gusto ko mang-scam, pwede. Oh, pwede na nimo gamiton kung gusto ka mang-scam. Kaya naman ko skill, naman ko talent and skill, charisma, uniqueness, nerve and talent. Oo. Oo. Pero dili man nimo na ginabuhat sa kadiliman, Oo. sa kasamaan. Akong ginagamit na ako akong charisma, uniqueness, nerve and talent, diri sa podcast lang. Ay, oo, tama. Oh, diri sa podcast lang nako na buhaton. Tama ka. Oh. Ambot lang baka kung naga-effect ba ang charisma diri. Yes. Pero I'm sure naga-work ang nerve. Yes. Okay, daghan ko audacity. Yes, of course. I have so many audacity to start a podcast, to start inviting people to our Christmas party, December 28th. Yes. Dili siya Christmas party kay tolo ra jud mi ka pair. Wala siya Christmas get together. O mahimo ra na siyang Christmas dinner siguro. Pwede ra man pod. Basta either way, people are invited. So kung kinsa tong ma-message sa ato ara nang i-accommodate wherever, however. Usab na We to announce na bi kay basig na ay wala nakasayo o tanaw sa live stream, then I want to announce it again. Kaning si Ter Blank, isa sa among listeners sa podcast and donors kay naga-donate po siya sa ato every month. Nag-reach out siya sa amo ni Kringkay. Ano siya nga, muli daw siya from US sa December. Tapos gusto siya meet and greet. Oh, so artista di ay mi guys. We are artista na. Okay, gusto siya meet and greet. So na-realize na mo, ay hala, artista na di mi on a micro level. Oo. Tapos kuan guys kanang naisip na mo nga kung mag-meet and greet na lang man ta ni Ter Blank, ato na lang i-maximize atong time. Mao gani no. So gusto na mo mang-invite na lang pud og lain basig na gusto mo kuyog. Basin. Basin lang. Pero wala pa mi kabalo, wala pa mi specifics, wala final na venue, wala final na unsa ba, pero the fact is mo ni gusto na mo ako personally. Gusto na ako December 28. Tapos gusto na ko chip in. Chip in siya. Mo chip in ko, mo chip in si Kringkay. Pag naa ka, mo chip in pug ka ana. Kay wala pa man mi guys, ing ana kada kong money to shell out for that kind of gathering. Pero puhon basig next year kaya na namo. But for this year, chip in lang sa ta. Dibay. Dibay. Ana lang sa. Oo. Pero lingaw na siya. Bahalag ginagmay lang ng mga pika-pika, cocktails. Ganagmay ra gyud kaayo, dili gyud na kanang naay catering gyud ha, dili gyud. Kanang kuan lang gud ta kanang chill lang ba? Chill ra siya guys. Magstoryahan na lang ta. We will probably document, we are sure to document that. Mag-video ta, mag-picture ta, pero dili may mag-vlog. Walay vlog, walay recording. Dili ta mag-recording ana nga time. Kay lain man gud pag-recording guys, kay morag pre-ani ro nag-recording mi niya, ma-ignore na ko akong husband, ma-ignore na ko akong kids. So morag ma-ignore pod mo ana nga time among listeners. So dapat among attention na sa inyo ha. So dili mi mag-record. Ana. Tama. Tama ka. At tama ka rin. That's right. That's correct. Mana to. So guys, si Neri Naig, napriso luoy.
Luoy siya. Pero dagang mo argue nga dili luoy kay basig na nga suko ang uban, labi na tong mga victims. Ay, kay wala mang gud ta kabalo sa story. Unsa ba gyud? Is she a scapegoat or did she actually Gunit-gunit naman eh. did she actually take part in this scam, investment scam? Ang inyong timailhan kung usa ba ni ka scam kay naa man gyud nay tao na mosulti sa inyo nga wala kay gastuhon ani naay mga tao na naa kay gastuhon pero dako kaayo ang mabalik. So unahon nato ni ang kanang naa kay gastuhon pero unya dako kaayo kag mabalik. Kung kay dili man guna tinuod na kanang wala kay buhaton, igo ra ka makadawat og kwarta, igo ra ka mahulat. Dili man na tinuod. Tinuod ra na sa mga billionaires. Billionaire ka. Pero guys, kanang mga billionaire, wala na sila na billionaire kay nag-sit lang pud sila and wait. In the first 10 years siguro of their lives, nagkuha na sila. Nag-work? 24/7 hustle hard yun na sila. Oh. They be hustling. They be hustling. Halos wala sila gabakasyon 6 months straight, walay day off. Ang ana ng mga CEO kasagaran. Wala na sila pahulay, walay rest day. Correct. Pero after 10 years na kuha dyan nila lang gusto, they can sit and wait. Na-savor na nila ang ilahang hard work. So, Dili na tinuod na kanang passive income. There truly is no passive income. Wala. Maski pag Airbnb na they think dili na passive income. passive income na or real estate landlord Dili ka. No, it's not passive income. You still have to work. Trust me. Trust me. Because we are doing that Airbnb thing. Tapos akong sister-in-law na sila'y properties na ginaparentahan on a long-term basis, dili short-term. Guys, grabe gyud ni siya. Walay day off. Sister-in-law, walay day off. Basking galaag mi, nagsigirag. Tubag og customer, guys. Niya. Walay pahulay. Maintenance. Like, there truly is no passive income. Ayaw mugtuan ng kanang mga, mo invite sa inyo, huy, pag-invest mo diri kay naamoy 10% kada bulan. Wala na, dili na tinuod. The real 10% na mubalik kung imuha dyan ng business. Ikaw nagtukod, ikaw ang imuha ang idea, imuhang gi-execute imong idea, then nag-run na imong idea as a business na sistema kana mubalik tinuod 10% gamay ra na 50 gamay ra na possibly 70% mubalik sa imuha kung imuha jud ang business tuos ko naapay usa ka dili naman siguro na investment scam lahi naman pod na MLM naman po na akong pasabot kana naagid kay produkto na ginabaligya ba kana ikaw i-present na nila as this is your business, you are your own boss, be your own #boss lady. But you need to recruit still or no? Ang money nimo nasa recruitment. Naa kay baligya na products, mao na ang ilahang ginaingon nga mao ka na ang makakwarta sa imuha. Pero kung gusto jud ka makakwarta og mas dako pa, mang-invite. So nagyapon sa invitation ang kwarta. Ayaw nangay nga guys. Unya malugi pa jud ka ana kay ang produkto nila dili pa jud halinon. So dili malugi gihapon ka ana. Ang red flags ana kay expensive ang product. Expensive, dili mapalit sa malls. Then ano kanang dili siya logically dili logical paliton. Like nagabaligya og vitamin C, I can simply buy vitamin C sa any pharmacy. Dili man kana ilang produkto dili mapalit sa soap. What if sa soap? Pharmacy. What if soap? What if soap? Di gyapon kay dagag soap sa grocery guys, sa supermarket. Kanang mapalit ra gud ninyo sa supermarket good kanang mukuan pa man. Kanang mga ana. So mo na siya isa lisod kung dili mo sure ani na lang open me mutabang i-message me. Guys, is this a MLM Darling scheme? Kringkay basig scam ni paki-check daw. Checking. I will be happy to check for you. This is my passion in life, to prevent people from joining MLMs and investment scams and whatever. Yes. That's my purpose in life. Charot. Wala man. Ay napag yung isa pa ka ingana nga mga scams. Kana na yung mga app ba? Ang imong buhaton ko no kay mag-like ra ka og video, mag-rate ra ka og video online na sila mga app na ingon ana. Gi-endorse ko no ni Erich Gonzalez ni Nadine Lustre ka ng mga ingon ana. Pero mag-rate ka nya makadawat kuno kag kwarta.
Pero before ni mo madawat imong kwarta, Mag-cash in magbayad pag-cash in sa. Wala. guys, ang anytime nga pangayuan mo kwarta, scam jud na siya. Kay kanang for example ba kanang mga apply gud mo trabaho. Di ba dagan mag-desperate labi na kung unemployed ka. Dagan magugug apil magugkuan ng community na VA Davao. Apil ko na nga community ba, apil ko sa Facebook group ana. Naman gud ka na mga apply og trabaho ana niya. Naay mangutana sa group ba nga, guys, legit ning ani kanang hired na daw ko pero mag-cash in daw ko og kuan for the certificate kay need daw og certificate para ana. Scam jud na siya, guys. Scam Basta na siya. pabayadon gani ka. Mo ganing nang-apply ka kay nangita kag trabaho. Ang employer nimo ang mohatag sa imo og kwarta. Tama ka. Anytime any person ask you for money, that's scam. We're talking about applying for jobs, ha? So, kung nagkipangayon kag kwarta, scam na, diretso. Ayaw nagduha-duha, diretso scam na. You cannot, you shall not, you do not shell out money for a job. Gani. Dagan pa ko, speaking of kanang VA Davao ba? Kanang, dagan po ko kanang, nakita diya ba nga kanang, guys, I'm planning to become a VA. O ana-ana. Kay siguro na inganyo sila ang salaan ni si Jessica Soho. Si Jessica Soho. Si Jessica Unsa man Soho yung ang post? salaan ni kay kanang ang ihang segment ba sa Jessica Soho nga show kay mga VA nga gikan sa nag-earn lang og gamay karon 6 digits na daw ilang earnings. Pwede guna siya matinuod, guys. Personally, I can tell you it can happen to you, especially if you're a highly skilled person, like developer mo, keyword is highly skilled. highly skilled ba? Or kanang management level na mo, namang ibang managers nga dili pa 6 digits, pero let's say highly skilled mo, pero dili na pasabot, guys, nga kung bag-o lang mo sa VA, pag sulod ninyo 6 digit dayon. Okay, namang goy ka nang gipangbuyan nila ilang corporate job. Sayang. Mong hawa sa banking industry. Hala ka sayang, good Manghawa ana. sa DepEd. Hala ka sayang. Manghawa sa kanang stable jobs with SSS, HMO. Hoy, ang kanang PhilHealth. banking industry og DepEd mo na pinaka-stable, ma-retirean gina nimo. Maritayran dyan na ninyo, guys. Ang pagka-VA, guys, Dili na. believe us, I've been a VA since 2015. She is 2. Tama. 2015 may nagsugo. Dugay na Actually, dili man VA nga matawag. pero dili man VA among trabaho, pero work from home ba? Lahi among industry, kay basta let's Technical say, writing. Technical writing na siya. Nga ako kay media. Basta media creative. So guys, to sa mo dili na siya tinuod nga pag musulod mo sa kana nga industry mo 6 digit dayon mo. Matik, dili na siya matik. Ayaw mo pwede mo muhawa, ha, pero hunahuna gyud ninyo maayo timbangi. Biyaan gyud ninyo yung trabaho sa BPI, yung trabaho sa BDO, sa East West Bank, banker na mo ba for many years, tapos biyaan ninyo to become a VA. Guys, it's very unstable. Clients will come and go in a flash. Yes. In a second. Yes. Kaya mo nila i-fire na walay notice. Yes. Tinuod na siya, guys. Tuo mo sa kuha. Tuupon mo sa ako Kaya mo nila kay nga no, wala man sila ka ng government relationship. Dili sa atong gobyerno ba? Wala Dili sila, ninyo maapas. Dili ninyo sila maapas. Pwede sila magbuhat ilahang policy. Ilahang, wala sila 13th month, wala sila SSS, wala sila PhilHealth, wala sila pag-ibig. Wala na, kaya na nila buhaton, guys. Kaya wala man sila, there is no current and active law that requires overseas employers to provide for PhilHealth, pag-ibig, SSS, whatever it is nga atong naandan diri sa Pilipinas that comes with our employment with local employers. Diba? Wala na siya dira. So, kamo, hunahunaan ninyong maayo, please lang, na jud ko'y mabasahan, bakreng, maluoy jud ko. Sayang ana, uy. Kanang, nang resign na, gikan pagka-banker for 5 years, or gikan pagka DepEd teacher for 10 years, guys, lisod ba makakuwag item?
I know a little bit about DepEd kaya akong mother-in-law is a retired DepEd teacher. So na ako'y gamay lang na knowledge ana pero I understand kapoy gyud na siya. 'Di ba? Basin kang kana sila mga nang hawa basig dugay na kay na nila ginaisip pod. Oh, kanang kahawaon ako kay kapoy, ana kay dili gid para sa ilaha. Dili enough ang payment sa mga teacher ba kumbaga. Bitaw na pod. siya. Pero hunahunaa lang ninyong tarong kaya ba gyud ninyo pulihan ang security sa promise of 6 digits. Mao lagi pod. Na siya. Guys, naabot na ta di na topic. Guys, for another day na lang nabi. lami siya i-topic no. Kuan na lang na kanang next week. So, mo na ni siya ang preview sa atong next topic, guys. Kayo sana kay mo na to, guys. Kaya nawala na to sa topic. Mamasa na lang ta og sa Reddit ka ng mga VA problems. Ay uno. VA problems. Katong mga nagsugod na. So, ang counter na to kang Jessica Soho, which is outlier na sila, guys. They are not the rule, they're the exception. Tinuod man nga na ay mga tao. Yata to sila kay nagtukod silang agency. Nagnegosyo. Business. VA gyapon but VA agency. Bali business ang nakadato. Dili. Pero guys, naadjud ko yung mga kaila nga 6 digit jud as an independent contractor, as an employee sa pagka VA. VA lang ang generic term but they're not VA. They're usually management level na ba? Basta home-based. Home-based na management level na or ka ng mga web developers, software developers, highly skilled. Mobile app developers, ka na mga ingana na nga level, guys. Muna sila mga highly skilled na. Muna sila. Pero posible nga maka 6 digits. ayaw magtuoan ng 6 digit or dako kaayo 50K ang bulan, $1,000 mga na. Tinuod na siya for some people. Kato mga bagong sulod, kanang gusto na ko mag-VA, guys, tungod kang Jessica Soho, kay na ay 6 digits, ayaw pag-ana nga mindset. Magsugod good ka sa from the bottom. Kami, nagsugod mi ni Kringkay from the bottom. And kaluyan sa Diyos, okay man mi, guys. Although dili 6 digits, not, pero okay man mi. Okay man mi, guys. So, sagdi rami, guys. Sagdi rami. Dili mi 6 digits, pero okay rami. Pero ayaw ingon na dili ta 6 digits. Pohon, ma 6 digits mi pohon. Ingnan ako kung amo, boss, how jud kay ko sa akong trabaho, boss? I would like to propose. Ana, magstoryahan na rin sa akong amo pohon, guys. Ma 6 digit pohon, pero tungod kay, I have years of experience backing me. That's why I can demand. Ako po, guys. How'd mong gugo, guys? How'd ko? Ay, sunod na na, Vicky, para napatay tawik next week. Neri, I wish you luck. I wish you all the best. Wish you all the best. I don't know what will happen to you, but I wish na wala na lang ka ni Inter, anak. Bitaw. Luoy imong mga anak. Ang imong mga anak, imong I wish wala na lang mo nag-ila-ila atong tsanda nga tag-iya sa Beyond Skincare. Nganong dili siya ang napriso? Nganong ikaw ang napriso? Mo na dakong pangutana. Asa na si Chanda? Chanda na asa. Guys, i-share ni ang live, guys. #where's Chanda. I-share niya. Ayun na pag-hashtag, guys, kay it's not working. Ay, daw, suma pa ni Darling. Dili na daw, outdated na daw ng hashtag. Hashtags don't work anymore. Ayun na mo mag-hashtag. It's not working anymore because of AI. Lahi na po nga topic. Ang AI man makaread man good na og content. It will know what kind of content you are, even if it's video nga wala caption. It can read your content or caption, whatever. So whatever you're searching, it will deliver to you without the hashtags, without the help of hashtags. It will trend. Ay, salamat. Kay di gyud ba ako ganahan magtanaw og hashtag. So, pwede na nako dili gamiton. Yes! Hello! Congratulations! Dagan nag-update guys sa technology. Wala na siya nag-work ng hashtag. Wala na. Para sa itong mga, next topic na lang na, pero i-share po na ko na kanang mga SEO, link building, wala, dili na po na. Outdated na. Mao. Okay. Sige na guys, bye na. Magkuhan ko. Maura to guys, salamat kaayo unsa man vote in the poll. Nakatry na ba mo o invest and a victim pud ba mo?
Tama ba? Na victim na ba mo og investment scams? Victim na ba mo? O, ay, dili na mo ako ipangutanan. Nakasulod na ba mo prisuhan? Ay, mao ba? Pangutanong ako si co-pilot ha. Pangutanong ako si co-pilot. Hi, Cindy. What's up? Co-pilot, nakasulod na ba kag prisuhan? Pag Bisaya og tubag ha? Boa at telepon. I don't understand. Sorry, I can't talk about that. Why? To learn more about privacy, you can check out Microsoft's privacy documentation. Something else on your mind? Dili man, ikaw man. Dili ba akong pasabot? Ikaw ba nakasulod na ba kag prisuhan? Mao na akong pangutana. Yes, I understand now. Sorry, wala ko'y personal na impormasyon bahin ana. I hope you find the answers you're looking for. Char, Bisaya English. Sagul. Kanang kuyo kay kag accent pag magstorya sa ako aba. Si bye na. Uy, pulos na. Okay, mag-vote in the poll ko ha. Vote in the poll! Nakasulod na ba mo og prisuhan? Ang context is, balag dili ka mo ang nakulong, namisita lang ba? Wala ko nung tanong kung nakulong na ba mo, anak ko nakasulod na ba mo og prisuhan? Okay. Dili Sige. ka mo, balag dili ka mo ang nakulong, whether unsa tawag na kring ka ng na internship, let's say niya need ninyo og kanang experience na or exposure diha sa Ay, mga prison. basig nag study mo og social studies. O social studies or kanang mga journalism. May oo. ana. What if Tama ka. di ba? Sige, go. Di ba? Go. Og ang pangutana! Na victim na ba mo og investment scams? Tell us all about it. Or rather, will you tell us all about it? Mag-comment sa... Asa gani mo mag-comment? Kung asa mo gusto mag-comment. Spotify, YouTube, Facebook. Kung nalimaw... Kung nalimaw. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode and subscribe para ma-notify mo sa among latest episodes. I-search lang sa imong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Ug basig na mo yung mga topic suggestions or questions, please reach out to us. Don't worry, submissions are anonymous. Di mo mailan. To submit your stories to advertise or sponsor the show, go to diliniadvice.com. And also, if you wanna join us sa mga Christmas meet and greet, there is no exact venue or date yet, but we will talk about it. If you wanna join the discussion, just send a message sa amoang Facebook page, Dili Ni Advice Podcast. Yes po, mahurot to guys. Thank you so much. Thank you so much, and we will see you next week. Thank you. Thank you.